cherished gift to all. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kanino. Gisaulog karon sa simbahan ang piyesta nila ni San Cirilo, Monghe ug San Metodio, Obispo. Managsuo ni sila by blood niya nailo sa ginikanan sa ilang amahan o na-train sila hangtod nga nasulod sila sa pagka dito sa seminaryo o sa monasteryo o nangahimo silang mga religious. Nagkuyog sila o naningkamot sa paghimo o pamaagi aron ang Eastern people, Eastern churches makasabot sa liturhiya sa Latin, sa West, dito sa Rome. O nahimo silang murag mga apostol sa ning title nilang gihatag ni Saint Pope John Paul II. Gitawag sila o mga apostles of the Slavs, mga evangelizers sa mga Eastern people. Ang ilang tumong mao ang paghimo og unity, magkahiusa ang simbahan sa Western ug sa Eastern churches nga nagsigi og away-away hangtod karon. Nya atong gisaulog ron sa kalibutan ang gitawag natog Valentine's Day. Ngunang na nagpuwa ning uban. Ilhanan nga naa sila'y Valentina o Valentino. Ang kanang wa magpuwa na nagmahay na sa kalibutan. No? Awa sa di ay, kontento lang. Kontento ba kanang wala o permanente ang Valentine's. Dili special na lang, puro special. Ang message sa Valentine's Day celebration, Day of Heart, Day of Love, unity. Nga daghan rong nag-unite para malangit, daghan sa rong mag-unite para maimperno. So yan po nato ang nag-unite para maimperno nga makaamgo unta nga dili ni panahon sa yawa-yawa. Ang gugma para gyud sa Ginoo, dili sa demonyo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ha. O Dios, pinaagi sa mga igsuon San Cirilo ug San Metodio, imong gibanwagan sa kahayag sa Ebanghelyo ang mga Islabo. Itugot nga sa kinasing-kasing makasabot unta kami sa imong mga pagtulunan. Himua nga kaming imong katawhan magkahiusa diha sa tinuod nga pagtuo ug sa matarong nga pagbansay niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Hinutlo gikan sa sulat ni Santiago. Gikan ni Santiago nga sulugoon sa Dios ug sa Ginoong Hesukristo, kumusta kamong tanan katawhan sa Dios nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo, gisulay lamang aron kamo mahimong mainantuson. Paniguroa nga ang inyong pagka-mainantuson, magpadayon aron kamo mahimpit ug dili makulangan sa bisan unsa. Apan kung diha kaninyo may nakulangan o kaalam, papangayua siya sa Dios ug dili gayud siya mahigawad, kay ang Dios mahinatagon ug maluluy-on man sa tanan. Apan papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayud pagduha-duha, kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mununot bisag asa huy pa sa hangin. Ang tao nga ingon niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo, kay maduha-duhaon man siya ug walay tino nga tumong sa tanan niyang buhaton. Ang kabos nga igsuon angay maglipay kung ang Dios magpauswag kaniya, ug ang dato nga igsuon kung siya ipaubos sa Dios, kay ang dato mahanaw lamang sama sa bulak sa balili. Ang adlaw musubang uban sa naglagiting kainit nga makapalaya sa balili, ug ang bulak niini malarag ug mahanaw ang iyang katahom. Sama niini ang dato, takulahaw lang siya mamatay, samtang nagkapuliki siya sa iyang mga patigayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kaluy ako, Ginoo, ug mabuhi ako. Kaluy ako, Ginoo, ug mabuhi ako. Sa wala pa ako sakita, nahisalaag ako. Apan karon nagasalig ako sa imong saad. Maayo ikaw ug manggihatagon. Tudloi ako sa imong mga kasuguan. Kaluy ako, Ginoo, ug mabuhi ako. Maayo ka nako nga gisakit ako, aron makakaton ako sa imong mga kasuguan. Ang balaod sa imong baba, mas bililhon ka nako, kaysa linibo nga bulawan ug sa lapi. Kaluy ako, Ginoo, ug mabuhi ako. Nahibalo ako, O Ginoo,
nga ang imong mga gimbutan matarong. Ug sa imong kamatinumanon, imo akong gisakit. Maglipay unta kanako ang imong kaluoy. Sumala sa imong saad, sa imong mga sulugoon. Kaluy ako, Ginoo, ug mabuhi ako. ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. May pipila ka mga Pariseo nga miabot og nakiglantogi kang Hesus. Buot nilang bitkon sa Hesus, busa gihangyo nila siya sa pagpakita og ilhanan nga pinadala siya sa Dios. Nang hupaw glawom si Hesus og miingon, nganong nangita man og ilhanan gikan sa Dios ang mga tao niining panahona. Apan sultihan ko kamo nga walay ilhanan nga ipakita niining mga tawhana. Unya, iyang gibiyaan sila og mibalik siya pagsakay sa sakayan og mitabok sa lanaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ning panahon sa Valentine's Day, mag-date-date dayon ng mga manag-uyab nga ang ilang ipangita nga mapalgan kuno nilang ilang soulmate. Nang soulmate na hinatag yung kuno sa Ginoo ba nga moabot lang nimo. Kasagaran gid nato ganahan kayo anang murabitag magical way of kaning events or achievements. Magical ba kanang inigpangayo nimo sa Ginoo na kay cancer, nigingon nimo Ginoo ayuha ko, ighuman nimo hikap sa larawan, wag tang dayon imong cancer. Nang litan buta ka, nigingon nimo Ginoo ayuha ko, nigpandong sa kamot sa pastor, ayo dayon ka. Naganahan kita na. Ginoo, wa ko'y kwarta, taga ikog kwarta, kalit lang kagakitag tikit sa loto nga nahog, nga pagpunit nimo, pagkaugma, mo'y nigawas na sa titawagan ng Grand Slam, ang nga? Grand Prize, ang sa mga tawag nila ana, dako kayong premyo, o ganahan kay ta ana. Mao na ang resulta, dali kay tang mawadas paglaom, mawadas pagtuo. Matud pa sa atong unang pagbasa ni Santiago or Saint James, ingon siya diri, mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo, kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulay lamang aron kamo mahimong mainantoson. Kini dieng pag-antos mao ni ang atong pangayoon sa Ginoo nga makasabot tani ba. Munang niingon si Santiago diri ni padayon siya nga
Mauni makapahingpit ninyo ang kining pagantos. Nya hinaot unta nga naamoy kaalam nga makasabot ani aron mahingpit ang inyong kaalam. Di na ta mangayog milagro. Nga naman, nang nangayo man tag milagro aron paglikay sa pagantos. Kasagaran ginato mangayog milagro aron mawa na ning akong giantos. Unya di ay ang pagantos di ay makapahingpit nato. Una ingos Kristo pagka yawanon aning kaliwatana, mangayo magmilagro gikas Ginoo. Wa man makasabot nga ang pagantos maunay pinakadakong grasya. Mangayo naman ang kag milagro para mawa imong pagantos. Mao bitaw si Jesus na niagi siya aning kuan ay kaning grabe kay pagantos. Nga naman iyang gipakita unsa kanindot ang pagantos. Kanisang managsuon nga si Cyril o si Metodio or Metodios, nagantos po ni silang maayong. Siya na ka mag-evangelize kag mga kaaway, mag-evangelize ka o mga tao nga kontra sa imong gituhuan kay ang Eastern Church, bisag Katoliko sila dito, nituo silang Kristo, pero kontra nila ang dito sa Western kay wa naman sila magkasinabot. Nang mahimo ganitong tulo kabuk atong Santo Papa tungod aning kontra-kontra sa mga leader simbahan. Labi na gyud imong i-translate ang imong doktrina para i-evangelize tong dili parihan imong sinultihan, dili parihag kultura, tibuok Central Europe imong ilam nang gi-evangelizean. Nya mga bright man kay mga tao diha, mga pilosopo man kay na. Porti lisura gyud, antos gyud silang maayo. Pero ila tong gisakripisyuhan ang tumong magkahiusa unta ang nagkabangi nga katawhan, ang nagkabuwag-buwag nga katawhan magkahiusa unta. Nang lindot kay nano dinis atong parokya ato ba nang gibuhat nga magkahiusa unta ang tanan? Ha? Wa ta dinhi magkabahin-bahin. Basig sige lang tag bahin-bahin dinhi. Kay ang ako yung ipatuman, di yun ka maong muantos para sa tanan. Pero nindot baya kayo nga itong gibuhat din unsa may unang nakapahiusa nato? Ang una yun, kanig yung pamaligyag slat. Bitaw, kay tungod ani, dahil nangutanan ako, unsam ng slat, Father? Nako, peace. Peace ba? Gamay nga bahin. Nanginahanglan kong donation nga ibutang nato 10 million. Gibahin-bahin na siya to 10,000 katag 1,000. Nya kun mo palit kag usa ka slot, nakatampo na ka para sa katumanan sa dako nga panginahanglan. Mo nay slot piece ba? Nya kada nimo ambit sa bahin niini matagamtam nimo ang gasa sa tibuok. Mura sa kag nakatampog 10 million kay tibuok man. Nya unsa may tibuok? Mother Mary's Healing and Deliverance. Di ka kaingon nga tungod kay nipalit siya 1,000 ka slots, mas dako ang iyang healing and deliverance. Nya ang akong gipalit 1,000 ra. Di man makumpleto ang 10,000 kunwa ang imong 1 slot. Di ba? Wala gyapon mo kasabot. Mo bitang palit labing minus usa. Sa sige na kong announce ani, na ginamalit. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 2,145 slots. Pakpak. Daghana. 7,855 pang hibilin. Ato ko nung suwayag, daghan pa bagyong mo palit og slots. Mao man ni ang makapahiusa. Sinang kay tibuok kalibutan, hapit tanang nasod sa tibuok kalibutan nang dunit ngan hinato na malit og slots. Imagine lang na, di sa to pamuratag nana ba na sintro ba? Tibuok kalibutan god. Adi inon tanang tao kay mo palit ang tanang tao sa tibuok kalibutan bisan pag maghimo patag 10 million slots mapalit ra na kay pila guni 7 billion guni ka tao. Pero igo na kaayo nga murabag adto kag hisgot kag Australia to asad tay mga online
donor sa Australia, Amerika, samot na, Canada, naasad, Middle East, samot na, Asian countries, Japan, Hong Kong, unsa pa na diya, China, naagyapon. Dinhi sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, naasay nang donate. Di, mauna ni siya ang panaghiusa. Opportunity ba to unite? Di sa inyong balay, unsa man say opportunity nga magkahiusa mo? Kana di ang inyong meals o kanang inyong prayer, family prayer, especially rosary o kaning pagsimba o family meals. Nga bang magdungan og kaon ba? Kay karon magud ang kalibutan, kaning cellphone, 40 ning mo divide nato ang cellphone ay. Natanawan arong mag-date-date o Valentine's Day. Mangaon na sila. Sige, obserbahin. Kadaghanan gid ana samtang nangaon ka sige tulpok cellphone sige ana. Yang usa sa ditong iyang kadate, sige sagana dito tulpok. Ana usahay gud mag-agbayay na sila, mag-date, manglingkod. Ang usa ka ana diri siya. Mao ba? Oo, bitaw niya. Sige hikap-hikap niya. Sige ana cellphone. Ambot. Ay di na sayop ting hikoy de. Sayop to akong kanan. Nganong ni abot sa kwatoy hikap-hikap mo na. Kasuway kung panagsaan sa ginagmay ba. Pero ang cellphone di agyod sa ato pa gi-divide. Kabong mga couples asa mang inyong point of unity. Kanang inyong bed, couples bed, nga matod pagani ni propeta Sirach mantingali to, keep your couples bed holy, undefiled. Unsa may makapaan holy ana? Kung pahigdaon ninyo diha, ang dili unta angayang muhigda diha, dili ninyo anak. Inyong itupad og higda, pananglitan ron, pare, itupad sa imong asawag higda diha, ma-defiled na siya. Mahugaw na. Kaya di man ginagapugong ang pare. Di kapugong ang pare, ang buwang. Kanya, og si Mari, mutupad diha, or ang inyong maid nga gwapa kaayo, nga 16 anyos, itupad sa imong banag higda diha, ma-defiled na. Pero karon, pinaagi sa cellphone, daghan na kayong mutupad. Magtakilid ko ng imong bana, magsigig text, ngadto sa laing babay. Diwa nga, nitupad na to diha. Virtually, nitupad na to. Igo na ng muhimog buling sa inyong unity, muguba sa unity. Nga karon ang atog yung pinakasentro sa unity is Jesus. Si Jesus, muna ningon siya, kung ako iisa nagikan sa yuta, tigumo nako ang tanang katawhan. Unsa man ang iisa sa yuta? Pag-antos og kamatayon. Muna ang pamilya, bitaw ka ng pamilya, o bisan din is parokya, bisan sa nasod, makaroon, eleksyon man yun. Mangita gitang mga taong kamaong muantos alang sa unity. Kay mag-unsa man na og purti na tong datua, pero sige tang away. Siging ambot lang og naabay tinuod na to rong kandidato nga naning kamot og panaghiusa. Nabang mawagtang naning away, kay mawagtang rapod ng korupsyon. Mangurap na ka kung nakighiusa ka sa imong isig ka Pilipino. Ikaw leader, ako pananglitan, pare ko, nangayo kong slot. Niya nataroy 2,145 slots. Para asa man ni? Para sa akong bulsa? Og buangon ko, ako ni isod sa bulsa. Ingon ako na sila Brad Loloy, nahurot man Brad. Mingon sa Brad Loloy, bida sa ning pariaw. Di man na sila mo reklamo, bisag sila mo finance council, di na mo reklamo, igura na mo yaw-yaw. Ginoo kaloyin tao na pariaw. Ana, moana na sila. Pero pwede ginan ako isod sa bulsa, that is corruption. Pero kung ako nakighiusa ko ninyo, nibati ko nga ako usa ko ninyo, nganong mangurakot man ko? Pareharagon nas asawa, nakighiusas bana, nganong kawaton man imong kwartas imong bana? Di man kamnangin, di mo mangkwaon. Ang bana nakighiusas asawa, nganong sikrituon man imong kuha ng kwartas imong asawa? Ang mga anak nakighiusa sa ilang ginikanan, nganong unayon ba nimong kawat ng kwartas imong ginikanan? Nga mao man nagabuhi nimo, buang-buang ka. Maurasan ni dinhi ang simbahan. Ako di jud ko mangurakot.
Nga naman, ako gumong mga anak, naunsa, ako ginikanan, ako pag yung budhian akong anak, buangon ko. Mao na ang pakighiusa ba kani bitang mao gini ang message sa simbahan, mao ni ang message ni Kristo. Unya dili kita magkahiusa kung naay sala. Di kita magkahiusa basta naay sala. Ko dinhi kaning akong mga sakop dinhi sa parokya, kaning ato mga personnel dinhi ug naay magpakasa ani. Din agi sila makighiusa nako. Unsa may timaan aning makasa, mahadlok. Muna ilhan ako kinsa dinhi ang mga nakasa kanang inigabot nako mutarong dagi na inana nako kani mga sad-an ni do na ginigibuhat nga sala batok dako. Mauwaw man ka, mahadlok man kas imong nasad-an, di ba? Kanang bana nga makasa sa asawa, mahadlok na mahadlok mo tan-aw naong. Sa una magtinutok kay hangtod gyud mapaong ang pananaw. Ana. Karon lihas-lihas lang naong ana. Mingon pa yung asawa kanimong asawa bunga buangon ay tan-aw gud nako sa tan-aw ng naong pulit ng naong nimo wa ka mapulian na imong naong pero nakasaha gud to mo nang di nakatutok. No na siya. Di ka mo mga asawa ron tutuki inyong banay gabot. Mulihas-lihas kay nang naong kana sad-ana. Kana bang isaylo-saylo ang mata ba? Sige ko no distingi ko no ninyo na diay mga asawa toke ko nang naong tanaw ba? Di ba mo ingon na yung ande tuo sa pedestriano yan. Mahadlo koy muigking mudagan mutago tanawa si Adan og si Eva inigabot sa Ginoo dito sa paraiso. Musugat dayon sila sa Ginoo silang duha wa sila'y sinina sugat sila sa Ginoo pag usa ka adlaw ni ana nakasa si Adan ug si Eva ni kaon atong gidili nga bungas kahoy ni kaon sila pag abot sa Ginoo gasige ingong Ginoo asa naman mo sus dito sa loyos kahoy nitago mi Lord kay hubo mi ingong Ginoo kadugay na natong nagsigig abot-abot diri wa mo igi tap-tap sa inyong lawas wa man mo na nga uwaw ngano naman ron nganing tago naman mo klaro kayo ingon Ginoo dilapas mo sa akong gibaon magutay kabuang gud kana bang ang gidili maoy lami ang tanan kong bungas kahoy dito sa paraiso pwede nila kanon usara gyud ka bungas kahoy ang dili pwede tanan pwede kadto ra gyud usa asakpan dayong Hesus ni kaon mo no sa akong gidili ninyo doko day kaning babae Lord ay mauni ning tintal nako oy babae kaning mga babae mga buangon kini mga babae tanawa karon Valentine's Day daghan kay ro mga babae magsulob ka ng gamay na lang kay iali dinhi ana nya anaon ginagmaayo aron nga ang kanabang tanang tubig musubay niya napana sila yung mga sulob ron pakita-kita ng pusod garipuson ana niya short mubo kayo bisag tugnaw kayong panahon mag-short gyud ana mga buangon kini mga babae kami ba yung mga laki igo ra aming mutubay ninyo kun wa lang gid unta na wa ra man gid unta mi kanang mag-TikTok kinsa may mag-TikTok diha nga magsigig sakpan ko na mo tanaw sa kuan na ko di mukalitra nagana mukalitra ba nya madugay masundan sa no nato abot ni si Brad Titing mo tanaw sa kana siya na mga mo kuan ay mukalitra nagana nya kanig yung babae buangon mo na si Maria ang mahal nga birhen gibawi gid niya ang dungog ni Eva og sa mga babae pwede ra gid ay nang usa ka babae dili makatintal og laki pwede ra gid ay nang usa ka babae magpuyo sa kaputli sa lawas og sa kalag nya ipatakod pod niya sa iya ganing mismong bana nga si San Jose pwede ra gid ay ayaw gyud pag-ingong dili pwede nya unsa man ani ang point gusto kong magkahiusa ta likayan ako ang sala kay ang sala muguba gina og relasyon muguba og grasya muguba og kinabuhi mupatay og kalag
Muna kining pagsaulog na tog Valentine's Day, hinaot unta nga ang tumong maghigugmaay ta, dili mag-inulagay ta. Let us love each other, not lusting each other. Kana bang everlasting love, dili everlasting love. Nakasabot mo na? Mo na, isang yaw na ngadto. Haron mahiusa ta. Kay si San Metodio, pertig yung daghana sa ilang nabuhat nga kahiusa. Maubitaw ning atong tubag sa Salmo, importante kay ni, kaluy ako Ginoo, ug mabuhi ako. Pasabot, Ginoo pasaylo ako sa akong mga sala, aron ko mabuhi, kay nasayod ko nga kung naa ang sala, naagyod ang kamatayon. Nindog na ta. Mga igsoon, mag-ampo kita alang sa tanang katawhan nga magkahiusa o makabdawat kita sa mga grasya nga atong gikinahanglan. Malaumon kitang moingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa simbahan lukop sa tibuok kalibutan, nga kanunay siyang magsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa atong nasod nga matagamtam na sa katawhan ang tinuod nga kagawasan ug kaangayan, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang niadtong nag-anto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nangamatay na, nga makasudong na sila sa naong ni Kristo didto sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. O Dios nga makagagahom, dawata kining among mga pangamuyo, kay kami milaom kanimo. Diha sa pangama ni San Cirilo ug Metodio, amo kining gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasamu kanimo tungod sa imong kaayo. Giluwag
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg mahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga gasa nga among gihalad diha sa imong mga altar sa pangilin sa imong mga santos, Cirilo ug Metodio, aron sama nga imo silang gihatagan sa himaya pinaagi nining santos nga mga misteryo, hatagi usab kami sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta nila ni San Metodio ug Cirilo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos nila nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa ilang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa ilang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miing dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon o amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namin, gana sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Paghuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanunang sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namon, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinulualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete.
Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Why sukul manang pagmahal, hanang kanakong ipakita mo. Ang kamatayon walay gahom sa pagpugnaw ni Anang lakong kalayo. Inunua siya midaw ug sa kamatayon nakabunto. Magampo kita, makagagahom nga Dios, kining langitnong bangkete maglig-on unta ug magdugang sa langitnong kusog sa tanan nga nagsaulog sa pangilin nila ni San Cirilo ug San Metodio. Amo untang bantayan nga dili mawala ang gasa sa pagtuo ug maglakaw kami kanunay subay sa gitudlo nilang dalan sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan.
Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine unity. Ato lang panikamutan nga mapuy-an nato ang tinuod nga gugma, dili gid nato itugot nga musod ang sala nga makabungkag sa atong paghigugmaay. Salamat sa nahigugma nato sa ato karong gipamaligya nga mga slots para sa consecration sa atong natukod nga singan ani Kapilinya di Fatima dito sa San Remigio. Karong Abril 4 ang iyang kanini ang pag-consecrate. So sa ako nang ikaingon kaganiha, nahalina na ta out of 10,000 slots na natay halin as of yesterday nga 2,145 slots, 7,855 slots na lang ang nahibilin. So atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kaayo. Koto Brata sa February 28 ang atong pagpamaligya dinhi sa atong parokya kay ato sang pangandaman ang atong kapistahan unya sa Abril 9 niya magsugod ang atong nobinaryo sa Marso 31. So andaman-daman sa ninato. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y